May gala no kauban na to ang top notcher sa EE board exam si Raymond. Unsa di pag-pronounce imong apelyido? Human, sir. Ha? Human. Human di ay. Okay. So you're from Dalaguete, Mantalongon. Okay, how old are you? Pila edad nimo? 23, sir. 23. Okay, kining since when kang mo gini ambisyon nimo imong childhood dream nga mahimong electrical engineer? Dili gini akong pinaka first choice gani. Pag dito na ako through career guidance, saga akong na-choose gid nga career is civil engineering. So from that, decided ko mag-civil engineer from grade 12. But nakapasar ko og kuan DOST scholar. Unfortunately at that time, CAT is not accredited with DOST. So I choose with MA. Since that time, MA is accredited with DOST. So I enrolled with MA mga around May, tingali sa 2019. But later that time in May, mga around May 23, nag-orientation mi sa DOST. Sad to say, the accreditation of MA Department of CAT has expired. So I was forced to transfer with EE since that time EE was the accredited program of DOST. So also that was story na napunta ko sa EE, pero actually in my passion ganahan yung EE. Pero pag grade 12 na gyud mas milabaw na gyud ang CE ba. Pero from now ay kanang now thankful kay ko nga napunta ko sa EE kay nakita gid nako nga akong passion gid ay akong mga skills and talents inclined gid sa EE. So murag blessings in disguise tingali tong na kuan ko na expert accreditation ato nga time sa kuan sa ME ug CE. So now na top notchers na ko daw akong pasalamat nga napunta dito sa EE. So scholar ka sa DOST? Yes, sir. Since first year college. Okay, hangtod pagkahuman gyud na-maintain mo imong grado. So asa nimo i-attribute ang imong pag top 1? So ang pa-attribute ko na sir bro sa akong mga parents gani kay daghan kay sila mga hardships na tiyaan para maka-eskwela kay since we are four in the family and we have an ordinary life lang nga igot ang kuan ganis, pero akong papa maka kuan sa ning gamot gid nga maka-sustain na mo nga maka-eskwela mi since wa gid siya di wa man sila kahuman og eskwela, ilan lang gi paningkamutan nga kami as their children makahuman gid pag-eskwela. So muna nga dako yung paningkamot nagtinanos sa eskwela take og mga unsay available nga scholarship nga kuan ana para lang gid ma-pursue akong dream sa college. So ang poverty maoy naka-motivate nimo nga maninguha gyud. Okay. Ang imong family, ang imong papa is a construction worker. Yes, so ang imong mama nasa balay. Pila mo kag maigsuon? 4. Ikaw maoy Mga 3. Ang imong ubang mga igsuon nag-eskwela pod Na kuan nagamong first ug second babae kuan proud to say nga professionals na pud sila. Unsa man sila? First kay kuan accountant, then second is Teacher. Pero ikaw ray top notcher sa iyong family. Okay. So kining ang usabay kining ang influence sa imong parents aning imong pag-achieve ay imong accomplishment karon. Sa makahuna-huna ko mga hardships in kuan ng sa pag-eskwela, burag ako sila hunahunahon nga kung di ko mo pursue ani pag-eskwela, kumuundang ko na sila mo mas unang makuan gani ma-down una masakitan nila na naanaw ta ko chance na burag akong masayangan. So mo ginahunahunahon nga through my achievement and I can make them proud. So unsay mga kalisdanan sa inyong family aron ka makahuman gyud? Mostly financially, but that aspect na-covered as a true scholarship. Pero ang imong baon sa imong pag-eskwela, imong parents gyud gikan sa imong papa nga usa ka construction worker. So proud kay ka sa imong papa, sa imong parents. Daw isag mga kanang mga sacrifices na nga nagit para mag-overtime na siya work para na labi na tong time nga mo pag sugod og college akong ating nana. Mostly overtime din siya pagtrabaho para makaka. Miabot ba sa punto nga nangutang mo kay aron lang gyud ka kamo maka-eskwela ikaw? Yes, sir.
Sa labi na sa pag-time sa ang ating di pa kay lisod-lisod kaya ang kupan ato. Na namin mga hayupan ko ato pending mudaghan-daghan na unta pero moanal sa ka baligya para lang ma-cover mga expenses. Oh. So naamoy mga hayop kunya farm sad Wala na kay wa na makatrabaho pa since nagtrabaho na po sila. Ikaw kaning wa ka mag working student. Wala kay thankfully na dawat ko sa DST scholarship and DST scholarship provides a substantial amount of financial support to their students, to their scholarship students. Okay. So ang imong papa ug mama na minaw karon unsay imong mensahe nila? Mapa engineer na gito dahang salamat sa inyong mga pagantos, mga sacrifices nga naabot ta ani nga point. Oh. Nakahilak sila? Unsay reaction nila pag pasar nimo pag top 1 nimo? Joyful kay sila yun, dala mga sa kwarto ato may kuan na gito sila, misulod sa kwarto ug may halog na ko kay di sila expect pod nga maana gid ba. Ang pinakakuan gid si papa kay siguro sa balik-balik nga natapon ako anak murag di ba kasing in niya nga through sa ay given that daghan kaayo mga takers whole nation ag iyang anak mo na kakuha sa top 1 sa board exam. Oh. Unsa may mga tips na kahatag nimo sa sumusunod na take o board exam? Ako mahatag lagi anak kay just master the basics. Mura gina board exam is a culmination of your hardship on 4 years of college. So daghan di kay ng topics nga ma-cover anak pag-absorb lang daanan ng topics from first year to fourth year is very hard matter to do. So my advice is to just learn just master the basics. Kung master nimo ang basics, kabalo ka unsa ni padulungan anang mga lisod. So kabalo ka interconnect sa mga topics through that interconnection sayon na kanimong masabtan ang iban. Would you say na usa sa pinakadakong factor why you are number 1 right now is because you are at CID? I can say that because the coaches and instructors are very good. They are battle hardened to be the top because they are also top-notchers in their own. So, unsay message nimo sa young Raymond nga karon nga nag-top 1 siya? Sana. You have achieved your dreams tingali kay pagbata na ako wala ko man na-expect nga mag-top na I'm just a previous kid lang sa una, barag wala pa aim nga mag-top inana. Actually na kanang mag-aim nga mag-top naabot na pag first year na ako nga college barag pagsulod gina sa CAT kay nagana sila kanang sa ilang kilid sa kuwal kanang mga tarp sa mga top notchers barag serves as an inspiration nga one day akong naong ma-appeal po diha. So it's happy to say nga I can proudly to myself that I can put my face on the tarp on that wall of CIT at the entrance. And also in the wall of fame. O bisag dito sa inyong Dalaguete siguro I'm sure dako kag tarp dito. My senior high school, mga faculty and especially the principal is very proud of me of my achievement. Oh. By the way, kuan ka, honor student ka since elementary, high school. Yes sir. O sa mga sa elementary? Class valedictorian Sa asa? sa Mantalongon National. Sa Mantalongon Elementary School. Sa high school? Actually sa junior high sa Mantalongon National High School ko nag-take anak. Pero pag senior high, since wala sila STEM, napunta ko sa Dalaguete National High School. Oh. Valedictorian gyapon ka With high school. sa high school. Karon sa diri sa kuan unsa man ka? Magna cum laude. Magna cum laude ka. Ikaw sa kanang kuan nasad kay kanang King of Engineers di ba naman ay mga title. Dili ako ang nakakuha sa King of Engineers. Actually, katong usa na mga top na. Kato usa asa to kato Iguman. Why should future engineers study here at CIT? Because the facilities here are prepared to kuan gyud kanang the facilities here are modernized and prepared to be kuan gani kanang industry prepared. The facilities here are industry prepared and mostly the instructors here have field experiences. So not only that they can teach you the theories in kuan which is not really useful most of the time in the field, but they can also
share their experiences in the field and how actually the profession that they will be having in the future will kuan ka nang really guide them o kuan nila maka-visualize mo sila kung unsa gid ang ilang unsa gid ilang trabaho in the future. So for example, amo mga instructor anak has a veco experiences, so maka-share gid sila unsa na in their discussion maka-relate gid sila sa kuan unsa gid na the theory unsa na sa actual, maka-relate gid sila unsa na sa actual. Sir, nag-istorya mo jud ka ganiwa sa mga unsa imong gusto nga i-introduce pod nga mga kabaguan parte ani ato ang mga pag-upgrades ato ang like grid lines ato mga distribution lines, transmission lines. Actually, I'm really interested in upgrading the renewables in the renewable share of the electricity in the Philippines. But actually, it's really hard to depend on the renewables alone. That's why we need I like to study in that things on how to harness on how to balance the renewables and the conventionals like coal-fired power plant, the diesel power plant, to have the perfect balance in achieving the climate goals of the Philippines and also having their customers satisfied, like no power interruptions. So sa imong tanaw ka Yun. Undecided pa mo. Rest natin. Asa ka mga apply wala pa. Wala pa. Undecided pa mo. Nimo sa pamilya unsa inyo ang plano after aning lipay magkay imong parents? Natang may mga kaming celebration after ani kay badong ko sa birthday days tunga sa May. Okay. Pero after that buhay sa ako para maka-decide ko kung sa Birthday nimo kano sa May May 13. May 13 ika 24. So kini imong pag top 1 ma-consider nga birthday gift ni God nimo? Birthday gift din na ako kay bro. Matay mi lang din nga nasulod sa May og sa akong birthday nga ika 24 days. Wow ha. So murag ako kay na yung mga celebration sa imong birthday na siguro. Waton. Madungan lang. Triple celebration kay pista pod Mantalongon. Pista pod. Oh. Any other kinsay imong ubang inspiration gawa sa imong family? Actually, kung na may inspiration nga maka-aim jud higher sa EE kay murag unconventional sila pero kanang mga YouTube creators gani. Oh. There are really good YouTube creators about electrical that you can really learn from them if you have time to watch their videos, not only for entertainment but also for educational purposes. Yeah. So diha ka nagkakuha gid diya sa YouTube. Yes, kanang mostly sa may knowledge in electrical, like the advanced knowledge that are not taught in school are coming from YouTube. Salamat kayo imong mensahe lang. Dahang salamat sa amin. So, dahang salamat sa amin. Congratulate na ako ko ato sa tagsan ninyo o ganang pang thank you ninyo kay tungkol sa kadaghan. Then, God bless sa tanan. Okay, congrats. Thank you, sir. Congratulations, sir.